Asa naman mo? Naa nako diri. Excuse me. Why do birds suddenly appear Every time you are near. A member ba ka sa Newfound Glory nga clan? Yes. Ako na yung code name kay ikaw lang sapat na. Pero, Ronald din akong name. Ako din si Bella, also known as Elsa Paquera. Nagsugod gini among pagkahigala, kato nag-eyeball mi sa among ang clan. Ampot lang pud kay sa kadaghang member na mo. Kami raman pud ana nung. Hindi ka ron, banti ka? Ano man? Dito na. Okay. Kay of course, feeling close biya kay ko. Aw. Dali ra kayo mi nagkasuod. Usahay ba? Ma-feel na ko nga special ko niya kay murag sweet ra mong gid kaayo siya or maayo lang gid kaayo siya magpa-fall. Gihimo pa ko niyag maniniyot. Ug maski unsa pa na kainit ang panahon, kaaya kayo basta siya akong kuyog. Napuno mi katawa. Buhagak diri, buhagak dito. Naamong pagani ko siyang pagka-tiktoker. O pirmi na lang ko niya himuon nga props man. Natoy kausa ba nga nakitaan ko niya nga nag-tutorial ko sa YouTube. Siguro naluoy ito siya kini offer man nga tudluan ko na kanyang panglaba. Pero mas dagan man among usik kaysa among laba. Fast forward. Sa tinoray lang naibog yun ko niya. Ug siya naibog sa lain. Pre, bitaw no? Ano atong gisa sa lalaki? Ngumrag na og bao? May na lang baos goroy. Kaysa nimo. Muring na akong iba. Gugal ka, pre? Ay, wala pre. Bitaw. Ano atong isa sa naong muring bao? Bitaw no? Guys, meet Goryo, ang akong best friend. Love expert kayo na siya. Napay pinamuto. Yan daw muto kay collect and collect but later mo select. Oh, sana all. Naagin siya sa akong up moments ug sa akong down moments. In short, naagin ni siya pirmi. Anda mo tambag ug mutabang. Hello? Ano magin mo mga laki, oy? Ano di man mo makontento ka sa kababae? Ha? Ngano ka? Damay mong sibilyan mo. Ila na pud ka. Ana bitaw ko nimo pagpuyo. Abot ni mo! Basta ako, maadto ko plaza! Butangan mo nung ko. Yay. Madto sa plaza day. Anda bitaw ko pagbuwag na mo. Bella, wait for Super Ronald. Cause I'll be there to rescue you. Huy! Naaligi ka? Oh! Nasa lagi ka? Oo, gawat ko sa uyab good. Ha? Kasi mo yun. Nauyab na ko sa pikas na clan. So, ikaw, gawin sa kadri. Pila ko. Karoon ng adlaw nga manguyab ko niya. Masay nga si Muyab. Bella. Bella? Kasi pilido. Bella Yap. Lunaw? Kaila mo? And naanaputaan ni nga story nga grabe ka cliche. Kana gani imong best friend na daya mo unay nimo. Ang kanang best friend na nimo ang imuhang kontra. Bla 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 bla. Familiar kaayo ang story. Bella Yap. Ito. Damgor na ito. Abi na ako magkontra ming guriyo da. Ito. Kita pa man yung Bella ron.
May ganit damgura tong tanan. Ako na ning ipabuhagay akong gibati niya. Bella, here I come. Bella? Kapuya nagtago-tago eh. Feel na ko. Murag nagugman ako nimo. Ay, di na dyan murag. Nagugman dyan ko nimo. Sumukuyab ka na ako. Murag anak yun. Sorry, busted na kadaan. Ha? Nga naman. Ronald, look at you! Weird gay ka. Digimon ba kay ka? Ugo ba kay kang chinilas? Look! Kung big friends na lang data. Friends? Ano lang panguya, boy? Sige, na ba ko'y lakon? Abati ara. Kasa sa kong purma ron eh. Kas pa kayog Ariel. Kas pa kayog Downey. Nyang ending. Busted ra di ay. Pa-fall lagi di ang tanan. Kung kami randuha, love daw ko niya. Pero mao lagi, as a friend ra pod. Unsa kay may tabo sa sunod sa? Para ma-update ang tanan kung unsay may tabo ni Ronald, dili ta malimot og subscribe sa channel. Thank you for watching and keep in touch.